Ikaw asawa, isalikway ka sa imong bana, paglipay ngano man mahimo kang labing pinasidunggang asawa dinhis kalibutan ug didto sa langit. Tinuod dili? Sa dihang si Ninoy Aquino gipusil at tubangan sa daghang tao o gibiyaan nga naghapa dito sa tarmac sa airport, nakahatag siya importante kaayo nga dungog sa iyang pamilya nila ni Anhing Cory Aquino o ni Anhing Pinoy nga gani may resulta nga na-elected pagka-president kining duha. Nga naman tungod atong gipatay si Ninoy. Di mo to. Wa mo kakita.